gamit ana-ana. Nana siyang measurement if 1 cup ari din niya 2 cups, 3 cups nana siyang measurement. So syempre atong kilisod, no? Nana si mama mas ala daw kilis if ang bugas nindot. Okay na. Timan 8, power on. Kining ang kanji. Then, start. Ano siya? Amot lang. Di ko kabasaan ni Google Translator. Amot na say kuhan ani sa Google Translator. Pero, para na ko muna siya ang power. Then, start. Okay. So, now, sa washing machine, how to spin